medyo diskuido gyud na mga bay. Dili sa nato ta isgutan, so dili sa ta sa tong gara-gara. So karon mga bay, atong makina ni stock gukod na to og CRF 150 nga standard na sorry, pero naka power pipe parihami. Tanawa lang yung mga bay, grabing binumbahay yun. Grabe gini mga tagas mga bay mo banking. Relax kay ba. Standard nga reader J po ang ginukod. Chill lang. Mabira mintras bakante. Pero wag gid mga bay, logi kita sa tapad oh. Nigdaay gyud layo kay gapoy, di makaya gyud, pero bahala na. Kita po tag kurbada marag nag-star-star pero to mananaw. Boylo gid ko kay maapsan gid ka karon ko impas giga karon ba. Katapad lang gyud ko ani ron impas gyud. Grabe bumbag yun. Wala ka diya. Grabe sangit ang putre sa kuha ng mga bay. Kini doot yun. Dire na murag makabinta na jugoan ni ron. Impasi ka na karon ba. Impasi ka ron kay man akong paborito medyo lugsong. Dara bira. Nganong nagsimi kumpiyansa. Da kabalos. Nikukod gid siya. Pero nakabuylo na. Di mura nag-abnormal akong motor. Duot yun. Kusmod yung makina. Diri na kay tungas na impas kita tutyo kita diri ron. Ora na side mirror naras dolo. Pero pagrangan ko overtake ay bahala na kita na naganata kay na delikado. Wala ko nilahusan ng mga bike kay medyo ipit dia. Way kitaan ni Mayo. Gilahusan lagi ko niya mga bike taga dihar mga dinhi siya. Nakalahos gid ni. Shout out, lingaw kay ko. Dire na punta R15, nakaload na ko ani mga bay 54. Grabe nangandoy dayon og kusog. Wad-wad yun. Nangandoy dit kusog ba. Bisag 54 reload. Wad-wad yun. Nang inding kalitan ra bertik. Lawaga bertik kalit ay.
R15. Gapoy, wag gyud pag-asa. Wag gyud pag-asa ni klaro naman. Pero duot gyapon. Ara ni Jana na ang BBE aning motora ni ning R15 soktoy ragkalit ay timing pag ginagawa tayo sirbato pero nag sign pista ng mga bay sa tumoy sigsabaan ta ba gamay ba nagsisi itong motor sign piece ko na siya sa tumoy diyaw taparan ako sa di mo konserbato kay da na timingan po na nga konserbato na natanggal wag yun ako na lang giminoran gibabayan na lang na ako kay para sign piece ba konserbato po siya shout out na car 15 kini gid akong ika wa gini klaro gid ni labi na akong duot mo kabantay ng mga bayangin natin igukod na ko duot standard pa akong makinana oro so si Miss Lingaw na kay ko Lingaw na pagkuanero no imbis ako nang overtikan standard niya agay ni kalit rago way klaro kini pod otro pod ni nakurat po ko ani okay sugat naman gidon ta gahagid eh manabok nga magtunga-tunga man akin eh click nga 125 na ko'y angkas na mga bay 54 na ko piston na ng panahon na gilogiran rag tersira eh nagi kabiram nga bay basta 54 ningaw no kaniyong 54 kung wala pa ko'y angkas na parehami di ka po ko maka-overtake ka na na ako'y angkas di ko overtake ka na kini loaded na naka 54 na ko ani so gyud po ning XRM mo akong natistingan ini hapit ko na diskuido si Ero ana kita niya ng Eros to mo yung mga bay kusog XRM pag nagya po ni sikreto ng XRM ani standard lang kung makinani so kaapas ani masus pero ang Ero impas ang Ero pastilan yung Ero lagi Ero atay Ero hapit yan gani dari mga bayo nakalabay ko disgrasya ipo ang ko ipo ang telescopic tabangan sa sniper bali grabe suga to nga impact kani pila ni madungag dito nga area so kini po do like na 160 po do kauna siya 54 na kong piston na ako lang pong gisabayag suway 160 biya po na kusog biya po ng motora akong bensahan bira birahan yun lob wala gid nagipersa kini may lingaw kayo mga bagay nagtuugid siguro ni si Sniper 155 nya 150 yugo to raw gidudulaan kung tama na niya tanawa lang niya sa video dila sa tamang istorya ni kay lingaw juga ko ani ba Sniper 155 kani nga panahon mga bay 54 na akong piston ani so kusog gid ang BBE so go wala
To, digit siya pa overtake oy. Iya, papusog mga bay. Ini. BBE. Wajud kol, bira. Usog yung gayon, nakarimap na siguro isiyo ani. Kana po niya panahon mga bay mo na po na nag-aso-aso kung 54 katong nakanaan ng exhaust nga exhaust gasket niya. Hello. Oh. Wala eh. Basta 155 power kayo. Abot yung sintro ng mga bike binadwaday daw gisundan mong kuanan niya mauna ra ko niya abot tas tumoy yan kung vertical na Masuga sa 155 eh. Winadwaday yun. Abot kami direk sintro ba? Suga gid eh. Taas-taas yung nadwaday ba? So, gini ni kawata kay ngi opro ba kay ni? Gabli na guna ko kong lens. Kusuga sa 155. Andang naman sa gukod. Relax na siya kay ring siguro sa nga dili 150 akong motor. Okay ni po do. Mura po gubog ni mga bay, tanawa ra gud ninyo. Sundan na ako ni. Guandog-guandog mungod ka motor.
turuan tag overtake ba. So dire na. Sorry, standard ko na mga bay pareha minay ang kaso. Labot yun pag segunda pa. Pag yun nagi persa, nagi power akong standard, nagi ikabuga. Direta mga bay na mga atol sa Tagajot kay katol kayo. Direta sa mga panghitabo mga bay kini di ginaw ni damhon mga bay nga maligid ko ano ya trabaho ni may yung pagkaligid yun no nawar ko do pas gini ro no lalom ko kayo pag tuwara. Bugoy ay. Ay, dili oh. Nagigas ka? Ha?